Pila kahigayon nga misaka sa entablado si Gobernador Bambi Gihatagan aron mo dawat og nagkadaiyang proyekto, assistance o mga certificates atol sa panagtigom sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTC-RTC LCAC nga gitambungan mismo ni Presidente Rodrigo Duterte niadtong Marso 5, 2021 adlaw nga Biyernes sa USTP Gymnasium, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Usa lamang si Gobernador Bambi Gihatagan sa mga dinapit ka bisita gikan sa rehiyon nga mitambong sa dakong panagtigom kun diin ang kalihukan nagtumong aron i-report sa Regional Task Force LCAC ang mga kalambuan ug mga natunol nga programa sa gobyerno dinhi sa rehiyon. Naa si Governor Bambi Gihatagan nga 100% gyud ang support sa LCAC pagdaig ni PCOO Secretary Martin Andanar atol sa kalihukan. Gipasabot sa nasyonal nga kagamhanan nga si Gobernador Bambi Gihatagan na ang masayod ug mahibalo sa pag-apod-apod ngadto sa mga constituents sa mga proyekto ug assistance nga nadawatan. Kuyog si Gobernador Bambi Gihatagan nga midawat sa dulan 1 million pesos nga tseke gikan sa national government alang sa duha ka mga former rebels gikan sa lalawigan nga mibalik na sa sabakan sa gobyerno. Unang gidawat sa amahan sa lalawigan ng Fisheries and Livelihood Projects gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug assistance gikan sa Department of Agriculture alang sa geographically isolated and disadvantaged areas sa lalawigan. Gidawat sab ni Gobernador Bambi Gihatagan ang Certificate of Land Ownership Award gikan sa Department of Agrarian Reform. Gawas niini nakadawat ang lalawigan og certificate gikan sa Department of Science and Technology alang sa rollout sa complementary food technology o provision of immediate intervention ngadto sa higaon ng community sa sitio Kamansi sa lungsod sa Lagunglong nga mokantidad og 155,590 pesos. Gidawat usab ni Gobernador Bambi Gihatagan ang mga certificates gikan sa buhatan sa Department of Public Works and Highways o gikan sa Department of Information and Communication Technology alang sa mga dagkong proyekto sa lalawigan. Midawat usab si Gobernador Bambi Gihatagan og certificates of commitments for sustainable livelihood programs gikan sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development ug buhatan sa TESDA alang sa skills and livelihood training alang sa residente sa lalawigan. Ang proyekto ug mga assistance nga gikan sa nasyonal nga panggamhanan ang malipayon nga gidawat ni Gobernador Bambi Gihatagan ug gumikan sa dayag, tiunay ug sinsero nga pagpanerbisyo niini, siguradong mapaabot kini sa mga residente ug matagamtanan ang proyekto sa tibuok Misamis Oriental. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Jabsan Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.